Hello mga cute. Maayong pagkamas-kamas. Doon na ako sa tilakton mga cute. Basiga mo, doon na may ugis diha. Ako doon ako lakton. Uwa. Banan ako sana kung ako ang kinakusya ng amigo. Pamot-abot ko niya. Dugay maging ako amigo eh. Go, hasa na ka go. Dugay man kay ka go. Doon namin lakton mga cute. Magbasbahay sa amin nga nagtawag yung lagi kaning panja. Pakuyog siya, ako wala mong kuyugan. Pabot-abot lang kadali ang ruta. Sundoon rin ako rin mga cute. Niliwa kasi kanan. Igo rin kita sa kining magsigi og sakay. Sundo, sakay. Ano ara mga cute? Unya na po mga cute. Kaya paingon ng tubaghak. Uwa. Ako ang ko siya ng amigo. Go. Sige mga cute. Bye.